Already si Alan guys, mag-duty na siya. Hmm? Helmet oh. Kasi si duty hapon, kay party nila hapon, Christmas party sila nag-apil. Kulong ko ng panahon guys. Good morning guys. Nagpakita si Haring Adlaw guys. Oh. So mag-ani ka sa itong mga tanom. Gamay rang nabuhi sa pipino guys. Kaya ipangkahig sa manok-nok. Namunga na itong okra. Namunga na siya guys. Nagmubo pa kaayo. Namunga na siya. Ang atong talong gikahig-kahig po sa manok dani oh. Gining mga manok ka guys. May pang-ihaw ng mga manukan eh. Utanan guys kay guwang na. Tambok itong talbos ani guys. Magulay ta guys. Kusog si Mimi dani mukhaon basta gadubuhon niya. Basta magadubuhan sa talbos kusog siya kaon dani. Oh! Nanawag. Ini cek tubig. Oh, karon na. O lagi. Kape na daw guys. Nawag si Mimi nga kape na. Kami ramang duha, gamay ra kong utanon kami rang duha. Gahapon magyapon yung sudan gahapon. Gabi wala may nagkuan gabi ikin kuan rami noodles. Lami na kaning sudan guys. Tambok na akong talong anak guys. Oh. Ang giutan ni Alan gahapon gamay ra ito pero unto na horot. Oh. Busy ang mga bata sige pag Ronaldo guys. Sila Mimi gabi eh. Kutaan na mo kay nang Ronaldo alas 8 naman ito nang uli. Di ba naghana?
Ako na po na-transfer guys ang talong. Hambog na po akong tangkong at binalhin. Akong durian. Nagtimpla na si Mimi og kape guys. Mga pinata guys. Itong garden. So mga buno ta guys. Kaya nag-arang-arang man ang timpo. Kaya pagkagabi na ni muulan. So mag-abuno ta sa atong pipino. Gamay ra ang nabuhi. Kaya ipangkahig sa manok. Malandos ng mga manukan ni guys. Kami ni pangputlan sa tiil. Pang ihawon. Pang gulgolon. Kita kabuang sig tanom sila po. Kabuang sig kaykay. May rabag akong manok. Nandira bagid ako ang manok. 14 niya akong mabuno guys. Nabasa sa ulan. Dami. Oh, diba?
Humana na og abono guys, gamay ra kay nabuhi. Pangkahig sa manok, sayang kaayo. Kana pong talong na wa nabuhi tanan. Kahig sa manok-nok. Apay talong guys, ako ning ibalhin. Pulian na guys, ang talong. Mong panyod to ni Mimi guys, wala namin naglungag sa udto kay na may bahaw sa buntag. So nagbasoy ko og talbos ng kamuti daw logbati. Ibutangan ako og tanlad na daw ahos. So magsalo ra ni Mimi guys, ready na ang among pagkain. Pray na mi. Jesus, O Lord, and this the gifts which you are about to receive from the bounty to Christ, O Lord. Amen. Paniod to ta! Yan o. Paniod to ta, guys. Udto na mong paniod to. Hapon naman. Hapit na alas. Kuan, laon na. Hapon naman. Pangaunta ninyo tanan, guys. Gulay. Nalingaw ko pag kuan sa kong tanom.
Yo. Nako guys. Sama na tutulo man ka na. Ronaldo na po ni sila miminya guys. Jis Riyatag. Kira yung bahan gabi eh. Jis. Jis na yung bahan kira guys sila. Nanguban man sila. Katong takasintro. Kamera ang takto. Nanguban naman sila. Tapos na akong kumain guys. Maraming salamat sa inyong tanan guys. Hanggang ito lang video ko guys. Bye bye. Bye. I love it all. Huwag kayo akong kamot.